Sabi yo. Sa may lagi ng ngutang. Lakaw talaga ko niya. Layo ang panahon ni. Pakyas ang Lakaw ka. Try test mo mupag ng kaya na gani. Try test ito. May lakaw kay. Paksit ka na yun. Daan paksit. Wala ulan din. Ulan ka to ganyan puntag. Wala kini karon na bro padung ning. Padung ni ko ano. Bunok ni tubig gani. Lakaw pa. Tubig gani. Ay ko mat. Pulo sulo nagkinabuang imo ako serious imo. Kaya gini mo mukag sikuan na. Init sad mahal sa init. Puro tambaw tugtog gino. Ah, Kaya klaro siya. habihan ni rom. Wala di kam kuyog. Aw asa ka ko? Kuyog ta. Nam kay kaon to, kaon ba giapas ang kuya. Kaon giapas. Pune. Sikuan eh. Oh, Tunyo. tabadla. Daron, sumay dalam Bilang niya. sambay daw, minabot. Wala lagi taon kay kutuwag Taon kay. mo eh. Wala mo sponsor ba? Subukan ko, labi basura. Subuan sa Ito. asawa. Panahon. Sakta. Kapit sari sa stress ta? Padugdung Yan eh. mo. Wala yung labay dito Kunya eh. na ilabay no. Ako Pin. nang suguon mo nung. Awa. Yan eh. Ay ayon to aningan kaabot man tantulo ani. Utag na ako. Nagay ko no. Yay, gani kay ligo. Sanagi Sa ano? noon. Ano tayo tamong tubig. Dingon ka. Mao na pre. Adto ko sa tubig pre. Ligo ba ko na? Dago ay lang buang. Adid. Nawa. Mura nag sus ko. Lang. Mapasar ko ng uwan. Tan panahon na yawa. Uy. Sigil ka uwan. Hindi mo uwan. Di ni ka ba? Di ni mabasa. Paputong ni mo. Umayo ni Lunggon. Lakaw ko ba? Bahala mo dre. Asa malakaw? Basta bitaw. Beton. Palikod ko daan ito sa ano? Labay ito. Ha? Gawan mo gud. Luan na sin buang eh. Iya kinana practice Ah, pag kayo. ila ko eh. Sinaw lang mo eh. Mag super ba? Nawa ikaw. Kag sikuan. Nag super ba? Tara gini. Eh? Ay lagi. Ay guniting. Wala problema ni buang. Ay lagi kuan na ako kuan lagi di ba ko. Sam, pinipigab na. Signal mo ina. Ako bok lagi kapon di yung ganahan. Mag super ba? Ganahan. Kuan surok ko ra mo. Seryosuha sa nimo eh. Nagot nga gyud. Di ko sunada. Nada. Hatta mi ako bro. Labi ato ba? Sarong ka na huna pre. Oh, Iya. ano panahon na? Uwan lagi. Wag lang ko na maro. Init siya uwan sa. More nindot kay kuan bre karang utan ba? Yutan. Tan? Utan. Ya. Leksyon ipalit lamas. Kamatis to bre. Kamatis bre. Ah, nagkuha na Nagkuha kamatis lagi? ako siya. Nagkuha? Ano ra ko no? Kamatis. Bila kamatis pag na eh. Utan. Siya, kamatis sa nagkuha ko na ko. Sa kamatis. Dako pa si Mungo. So sa kabuan, ini mong hurot og kaon. Klaro gay, binuang Kung gay. kamatis lagi. Na, Ti ako eh batong eh. Batong Sa diyo. karulyo. sa batungan mo. Na pretend taas ay. Taas ni. Ano kita say? Klarong batong eh. Batong ko na. May sa imo re. Terus aga. Wah? Amo alang jud, sa mo alang jud ba di pangambog. Lagi istoryas ko no. Oh, Unsa may dili pangambog lagi. Kung gusto mo ko tanon lang. dagway Facebook. Ayun. Istoryahan ug tarong. Iya, wag klaro batong ni ano ra. Maya. Sa mo lang jud. Oh. Tanon lang mo di jud na pangambog tinuod na. Da. Tinuod na eh. Istoryas? Istoryas. Istoryas Ginoo naggrabe nga dagko kay mga tanon niya. Tinuod ginakol ba? Oh, Sige dakon ka. dagko kayo. Sige dakon. Ay kinalapos. Di ko siya nag-harvest mismo mga kalbasa. Sus, buong tabog pangita. No, sa kabarsa ari na Basa? Dako lagi. Kung suto ang sa babaw, munisipyo. So, Patong. Nagpatong giatupan ang munisipyo kato sa kalbasa mo. Tuwa ngay.